Aron matagamta mo ang matuod nga kalipay, ang gikinahanglan lamang mao ang mapasalamatong kasing-kasing. Sa tanang katawhan sa barangay Nazareth ug sa kinatibukan, ang panghinaot alang sa kalipay ug kalampusan uban ang kanunay nga panalangin gikan sa kaitasan. Malipayong Pasko ug bulahang bagong tuig, mensahe gikan ni Kagawad Eduardo Rubik sa barangay Nazareth, Cagayan de Oro City.